Guys, lain na usab nga content sa atong sambingay karon, sambingay kini sa mga tawo nga kusog mamakak. So even Christian dunag yung mga gitawag nato og kusog silang mutago aron nga mulampo sila sa ilang mga hidden nga mga agenda o kaning gitawag og pamakak. So nini nga sambingay ato ang isgutan ang sambingay may tungod sa mga tawo nga bakakon. So para mas masabtan nato guys, inani ang senaryo sa atong sambingay. Adunay upat ka estudyante nga hapit na ang ilang final exam. So kumpiyansa sila kay matud pa nila sayon ra kuno ang ilang exam unya final. So ang ilang himo adto sila sa bar kay lagi maka-answer daw sila. So wala sila ituon adto sila sa bar nya pagkaugma mo na nang ilang exam. Sa tumas nila nga paglingaw-lingaw, wala sila kabantay nga nangahubog na dahil sila. So dugay silang nauli silang boarding house and wala na sila katuon, tulog sila, late silang natulog, unya late pud silang nakamata. Moto nga pagkaugma mo na to ang ilang exam, final exam. Sa lakton nga pagkasulti, wa gyud sila ka-appeal sa final exam silang upat. Okay, so ipangutana sila sa professor nganong wa sila naka-appeal og final exam. So naghimo sila og bakak nga rason aron nga patikon sila og special nga final exam. So niana sila sa maestro nga, sir, samtang kapadulong mi diri naplatan ang among gisakyan nga auto katong usa nilang classmate kay dato man. So nay auto naplatan ang ilang auto nga gisakyan daw unya layo pa man ang bulkitanan, so munang nalit daw sila. Pero in short, ila ratong gihimo nga rason balay-balay para makalusot sila. So nihangyo sila sa professor nga muna rason, sir, and mahangyo mi nga pwede ba mi nga mutik og final exam. So gipamalandungan sa professor, pagkataod-taod nisugot ang professor. So giingnan sila nga ugma mo mutik og exam, final exam, pero hopefully nga di gyud mi malit ugma. So moto, pag uli nila sa ilang boarding house, lipay kayong upat kay nakalusot sila sa ilahang bakak nga naplatan daw sila og ligid. So lipay kay sila kay gitugutan sila maka-exam ra. So pagkaugma na, mo na to ang ilang examination, dito na sila sa professor. Ihatag na ang instruction sa professor, niyon ang professor nga, sige, kani atong exam karon special gyud ni. Special man mo kay umanaman ang uban yung classmate kagahapon, so special ninyong exam. Ang pag-exam ninyo mao ni ang pamaagi nato. Kamong tanan o kamong upat magbulag mo. Lagyo mo o adto speakers room ang usa. O so bali upat ka room ang ilahang sudlan unya lagyo sila. Nya kini nga exam ka special man, usa lang ka pangutana nga adunay 100 ang score. Subot pa sabot usa ka pangutana unya 100 ang score. So natingala sila nganong usa ra ka pangutana unya muditso man dayog 100 ang score kung maisakto sila. Nya kung dili sila maka-insakto bot pasabot 0 ditso kay usa ra man ka pangutana. Unya ibisi pagod sa maong pangutana. Sumuto paghatag na sa test paper, pareho sila og test paper, pareho sila question ug mao ni ang nakasulat sa question. Usa ka question niyon dito sa mga question nga asa mang dapita sa ligid ang nahiyos sa inyong auto. So adunay papilian. A, sa atubangan ba nga sa tuo ba sa atubangan? B, o sa wala ba nga atubangan nga ligid? C, sa luyo ba nga tuo nga ligid? Or D, sa wala ba nga sa luyo nga ligid? So usa ra ilang pilian, so dapat pareho sila og answer. So pagka hitabo niadto silang upat managlahi man og answer. So silang upat bagsak silang upat. Buot pasabot hagbong silang upat. Kay buot pasabot kung dili sila magkapareho og answer, namakak sila. Pero kung magkapareho sila og answer, insakto sila sa ilang rason.
Okay? So sa laktod nga pagkasulti silang upat nangahagbong silang upat tungod sa ilahang pagpamakak. So unsa may lesson na to makuha niini? Ang usa ka sala dili nato matabunan sa laing sala. Dili ta makalusot kung kining salaa atong tabunan maghimo tag laing rason para nga mulusot ta aning unang sala, dili gyud nato matabunan ang unang sala. Matud pa sa Proverbs 28 verse 13, dili ka gayud mulampos sa kinabuhi kung taguan mo ang imong mga sala. Isugid kini og paghinulsol og kaluy-an ka sa Dios. Sumala sa atong sambingay, lipay kay sila kay nakalusot sila sa professor sa ilang pagpamakak. Pero wala nila damhang nga pagkaugma sa ilang exam, kadtong ilang pagpamakak nagkaingon na sila og makalusot sila. Pero wa sila kalusot, hagbong hinuon silang upat. Okay? Mao hinagbungan ang ila Ginoo pagpamakak. So inani ang senaryo sa ato ang kinabuhing Kristohanon. Kung imong tanawon sa Biblia, aduna example diya sa katawo nga buot unta niyang tabunan ang iyang sipyat apan wala siya mulampos. Ug kana mao kana ang kinabuhi ni David nga sadyang nakasala siya ni Batseba, buot niyang tabunan pinaagi sa pagpauli ni Urias ang bana ni Batseba. Ug kay dili man jud mo uli si Urias sa iyang palay para modulog siyang asawa, buot pag yung tabunan ni David ug gipapatay niya si Urias didto sa gubat. Iyang gipa das-das didto nga magpungasi ang kontra, si Urias ang nastubangan para mapatay. So buot pasabot, buot unta tabunan ni David ang iyang sipyat. So sumala sa atong sambingay nga dili yun nato matabunan ang atuang sala. Salaing sala. Okay? Ang sala karon niya tabunan na putog laing sala, dili yun matabunan. Sa dihang niabot si Prophet Nathan sa kinabuhi ni David, nahingangha si David kay nabuking ang iyang nabuhat. Okay? Matud pa si Hebrewanon 4:13. Wala gibutang nga matago sa ato ang buhi nga Dios. Ang tanan madayag ug makita niya bisan gani atong una-una og kasing-kasing. Okay? Muna nga alang sa mga kusog nga mamakak. Okay? Dapat gyud natong ipamalandungan kining maong sambingay nga dili gyud ta mulampo sa kinabuhi. Ug muni makaingon kung daghan tang gitago sa atong kinabuhi, muni makaingon nga ibagsak kita. I-down kita kung magpadayon kita sa pagtago sa atong mga hidden agenda, which is dili kini mayos tubangan sa Ginoo. So dinhi lang ta kutob sa ato ang sambingay. Be sure nga naka-subscribe ka sa ato ang JDC Vlog TV nga channel para updated ka sa atong mga next nga mga sambingay. Okay? So daghan na ka itong mga sambingay, guys. Paki-scroll up lang, pili lang sa atong mga sambingay alang kini sa atong kinabuhing Kristohanan. Okay, glory to God, iyang tanandong himaya. God bless us all. Kita-kita na po sa next na po natong sambingay.